ninyo. Bahin sa presyo sa isda diri sa mo ano. Ari na po sa presyo sa merkado. Mao ni ako napalit nga isda sa merkado karon. Grabe. Brato yung gayo no. Kamoy hukom. Kung brato bagyo ni. Sari-sari makaigsunan. Mao ni sari-sari nga isda diri. Kasi klase wa nasa merkado kanang murag reject. Kanang pinilian nila ba nga kasagol-sagol na. Mao ni ato prituhon makaigsunan. Okay, kana siya mao na ang haul-haul no. Kami na kanon haul-haul. 250 ang kilo, 6 grams. Mao ni ang gibayran og 150. Kapin sa tunga gamay saka tunga sa kilo o sa gramo no. 6 grams sa siya. Linga na. Anduha na una haul-haul dayon tulingan, haul-haul dayon. Sari lagi. Mo na gitawag og sari diri kana sa mga tad kaya kailang tad anon mo kailang mong tad kauban sa labadyan isa na mauna mo na siya first batch na itong iprituho no sa atong 6 grams salinga na po si klase na mo ni sari first batch na itong iprito sa atong 6 grams nga pinarito loto na mo na ang unang batch sa atong pinarito sa minamao nga presyo nga atong napalit no nga atong mga nganong minamao ngita gitag brato pero saon man mao naman kinabratuhan 250 makaigsunan kana mo na second batch gagmay ang mga mulmul na gamay ka mulmul na siya dayon mulmul na po na siya kana usa kana ang ipunit kana mulmul gamay dayon la ang labadyan moro na 6 grams. Labadyan ba to? Labadyan. Tad. Labadyan. Okay. O katong ilang may nga samla. Tamban. Tuloy. Okay. Si klase mo. Sari-sari. Sa nga ng uban na igamay. Sana. Malapati. Tama na. Luto na po. Ito na idugang diri. Budget lang itong magigsunan. Moro ni. Basta kayo kalisod ta. Moro mahitabo nga mamili tag isda nga brato pero watay lutsan na no kay mahal man tanan. Okay, pogo sa nagpalit magigsunan mo ni isda dito 250 nga nila sa sari mga lami-lami pa ni 300 to 400 na pigi 500 magigsunan liso na gyud watay pangita no igita ka sudan diri sudan na tagulay mahal na pong gulay ana lang manang tanom mo lang ta o kamunggay na pirming dagdago diri magigsunan lauoy kilang basta kay buhi gyapon kaya salamat umayong adlaw katong tanan no sa pagtanaw nyo sa akong vlog mga usbon ko mayong adlaw o daghang salamat palihog subscribe mahimo tilawan ako no crispy ba o crispy kayo ang ulo tilawan kay sudan ang unod kaya salamat.